Sige, manindog ta para sa atong opening prayer nining ato karong Lenten Recollection. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Langitong Amahan, ni ami sa imong atubangan aron paghimo sa among pagpamalandong nining Semana Santa. Sayod mi sa kadako sa imong gugma kanamo ug imo mi karong gitawag aron sa makausapa among paladman, ipatinaw ang among relasyon nganha kanimo labi na gyud sa imong bugtong anak nga among manunobos ug sa balaang Espiritu Santo nga kanunay nagiya kanamo. Ipadala ang imong balaang Espiritu, inita ang among kasing-kasing, hayagi ang among salabutan aron mas makasabot kami sa imo karong mga pagtulunan, mga mensahe o malipay o mahigugma kaming mutuman niini sa among inadlaw-adlaw kinabuhi gikan karon. Bendisyon ni usab ang tanang mga tao nga mo'y hinungdan nahitabo kining maong recollection o ang among mga pamilya nga amo karong gibiyaan tagai usab sa grasya. Kining tanan among pangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kitang tanan, usa ka mahanamo ug usa ka maghimaya ka Maria ug himaya sa amahan. Tanan, amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang lingkod. Ayong gabi. Mangutana usa ko sa nakatambong kagabi sa recollection, unsa may inyong napupo nga mga pagtulunan. Representative, kisay mo share. Isalas kamot, dolon lang tamo. Di ay ato mga sakristan ato ni dong. Kamoy daaning. Hello. Ay may maayo ni kani. Sige dong, dadari dong. Doon lang ato kinsay mo represent. Tapat sa tadiri. Kinsay mo volunteer. Mo share ba unsa inyong nakuha kagabi kay masing masumpay-sumpayan nato. Namingaw man. Daghan man tong niisas kamot nakatambong gabi kaysa may mo kuan volunteer. O ay mo volunteer kisa ganito ni tambong gabi, taas ang kamot, ay pamakak. Wala ni isa. Kamu ba mga yawanon sa gayo mo sige. Kanikas, Brad. Unahi ko no, Brad, og hatag og unsay imong napupo. Di lang sa gudaghan kayo. May gabi diha dre. Ay gabi. Ang nakuha ako kagabi bahin sa pamilya. Sa pamilya niya
ang pagmatuto sa bata nga nagdako Ah. nya ang kalainan sa karon ug sa kaniadto ang mga bata mapanton man madisiplina karon ihatag namang cellphone para duwa sa mga bata. Mo na yung nakuan gabi day. Wala to. Salamat. Okay, pakpak. Tapos Loyo, kisa ka dito, kisa yung volunteer diha. Sige. Doola to dong, dito dong tunoli o microphone. Kanang galinya da, tunoli, bisa kisa imong magustuhan. Sige, ikay pili. Agi pasa, sige lang, okay ra. Mayong gabi sa akong nakuha kagabi ti Father Red regarding sa pamilya nga kadang pagmatuto sa mga bata kay mas lahi namang gudron ang mga batanon kaysa niadto sa panahon pa nako kay kanang bisag igaman ra tas atong ginikanan kasabot na ta nga na siya'y kuan nga mauna karon kay kinahanglan yun nga ato yung gayran ang atong mga bata nga makuan yun sila kay tungod karon sa technology nga kanang makuan yun ba dapat ato yun silang gayran kanunay. Salamat. Okay, salamat kayo, pakpak. Dong, diri na sad nga saay dong. Katong dapit dito ba, pangita diyang nauyunan ni mong mga naong, tunolis, microphone. Ay ni bata kay mulipot yung layo o kana. Mura nagplano na ni siya daan, sige. Maayong gabi sa tanan. Maybe Esther Lalay. Kana galing, it's all about family. Og ang gabi it's all about family. Og unsaon sa nimo ang bata while nagdako siya, imo gid siyang kuanan kanang gayran. Like maminaw kaniya, mag-work mo together with the family, mag-pray mo together, mangaon mo together. Kay karon ang wa naman gyud pamilya nga magdungan og kaon kay niya og magaon sad way tingog kay puro nagkuan sa ilang cellphone. Ang pamilya dili kuno ilisan og kuan kanang mga material goods like gadgets ana ikaw gyud mo communicate jud ka sa imong mga anak ug sa family dahol to. Okay, salamat Sister Lalay. Gidong, pauli na sa imong gigikanan dong. Salamat kayo. Pagngasa ng cellphone niya. Cellphone ka microphone. Niya na sa tika palakton. Pagpili niya diya dong kasi successor ni mo niya. Si Kuanto, si Brad, saan sa tingan mo daw? Ngano ihong-hong mo na kusga ko. Dadapita dong may isulti gikan diya ng distansya. Sa tingan mo? Kusga ba? Louder pa. J-Lord. O sanis na ito mga sakristans. Sige, salamat. So, na-emphasize ni Father Red nga mo sa inyong na-pick up ang unsaon pag matuto ang pamilya aron nga ang mga bata motubo nga makailag Ginoo labi na gyud ining panahon sa paglambo og maayo sa atong technology kaning cellphone, internet ana. Ang atong tema karon sa atong pista sa San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya sugod karong Abril 4 hangtod Abril 13 ang atong pista mao ang sa to San Vicente Ferrer sa mga devotos modelo sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Panahon ni San Vicente Ferrer, kanus ato siya na tao? Kanus na tao San Vicente Ferrer? Lawa kibaw. Wala mo kibaw? Natao siya sa
nangopya diri ay. Na kay kopya. Awak din ini mo, mana daray? Jarang. Pangopya. Sige. Unsa man na diyang kaana, unsang tuiga. Na man na diyan nas labing ubos nataw siya sa daray. Nos anak nataw? Enero 23, 13, 50. Kanus siya namatay? April 5, 14, 19, 18, 19. Ang iyang edad, 69. Sa inyong paminaw, kung si San Vicente Ferrer, buhi pa ron, unsa kay style niya sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan nga sa unang panahon katong 1350 wala pa man ang cellphone niya, namatay siya 19 April 5, wa pa ng cellphone. Ako gani natao ko 1963, wa pa mga ng cellphone. Nisod ko seminaryo 1995, wagya po yung cellphone. Adihan na to, katundag ko kayong cellphone. Pagka 2000, ang akong unang cellphone nga na kuptan katong Motorola. Nya pagka 2001, nailisan to katong 5110 nga Nokia. Kato bang bisag imong ilabay ba? Inigtugpap, tingog lang yapon. Atong cellphone karon maluwatan nimo kamay. Awa na, patay na. Katong Nokia, sa kato pa kato Moist Building, labay ni mo nga to. Basta di lang maigos bato. Tingog ko, ligon kayo to. Unya, unsa may style kaha ni San Vicente Ferrer, kung modelo siya sa atong pagkabig o pagbalaan sa katawhan, unsa man kay makuha nato nga pamaagi ni San Vicente Ferrer nga mahimong modelo sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Okay, ako na yung mutuyok. Kung nakaila mong San Vicente Ferrer, isulti lang og unsa kaha og siya karon mabuhi siya karon, unsa kaha ang iyang mga pamaagi aron makabig ang katawhan niya mabalaan pagyod. Kita diri mga dugay-dugay na sa kalibutan. Atras. Lingo. Ingnan ko niya sa ikog binuang idea pa din. Jaga ito? Ako gipangutaan na siya, unsa ganito. Unsa kay makuha natos kinabuhi ni San Vicente Ferrer nga makaingon ta karong panahon na katong iyang gi-practice sa una ba nga magamit gid nato karong panahon na. Mag-ampo. Ampo, okay kayo da. Simple kay tanan ba. Ngita ta diri kaning na naglingiw di na mamutanaw nako mga tao. Ikaw kano Siya. Ikaw. Ako ito. Akong nabasa din pada ng whatever you do, think of yourself but of God. So, kung sa ato sigurong panahon karon, kung sa atong buhaton, ato yung pasalamatan ng Ginoo sa tanan natong mga accomplishment. tanawa, di ba? Nagamit yung atong kodigo niya. Mao man na basic life ni San Vicente Ferrer. Ana. Sige. Arita nagbantay. Unsa kaha sa imong paminaw karon ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer nga atong ma-imitate ba sa una nga magamit karon? Pagka-Diyos nun. Believe na ako ng bata. Mura mo sa tiwason nun. Brad, dako dyan kong paglaom, Brad, nga dako kang ikashare.
wa man ko kabasaan ng iyang kinabuhi pader, no? Pero sa akong marabana na santos man na siya, kung karon na naghihimo, ipakita gini ang kamatinudanon sa pagampo, pagtabang sa katawhan, panambal sa mga sakiton, kasagaran mga santos, pamanay na santosan nila, ang sakripisyo yun sa katawhan. Ano pa doon? Okay, sus, ampo gida. Okay, arita deres dayon ng katapusan. Ginagam inday kuan sa ni sa tingan ani si sister konsing day konsing. So, Ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer sa pagkakaroon kuan kanang mo ay atong ihemplo ba unya unsa man siya kanang milagroso unya maningkamot sa ta nga ang atong kinabuhi ba mohatag-tag milagro sa uban pananglit unsa mang milagroha ang ato nga pagkamaayong tao maayo kag binuhatan nakaihemplo niya nakaikabilin nga mawa ka na ning kalibutan na ay mahandom ang tao nimo nga kadto si kuan maayo tog binuhatan mura na. Liyawa eh. Sige, masipang pakpak nilang tanan. So, ang pagkabig sa katauhan, kana bang madani ka ba? Parehara ko ninyo god nganong nadani man mo nga magpa-color sa inyong buhok. So, kanay na god. Nganong nadani man mo nga magkiskis anang kilay, paputi anang naong. Ngano man? Naaman ko na sa social media. Naa sa social media ba? Naa na sa mga advertisements. Mas kusog karon ang social media. Amo na, kung si San Vicente karon, naam na siya ipako. Pasabot ang iyang influensya sa una, kusog kayo mura sa social media ba? Moabot ngadto sa lagyo kayong abutan sa iyang mensahe. Kung karon pa na siya, nambirwa na siya sa social media, nganong attractive man siya, tungod kay ang iyang kinabuhi, naghatag og kalipay sa iyang isig katao. Naghatag og kalipay ba? Mabitan na itong gihandong, pertindaghan ang milagro, pero kanang iyang mga milagro, nanggawas na tungod sa iyang kasing-kasing nga kanunay yung naningkamot nga makahatag og kalipay sa iyang isig katao. Nya unsa may iyang gipaambit sa iyang isig katao aron dunay kalipay. Unsa man? Gipaambit niya ang pulong sa Ginoo. Diha sa cellphone, daghan kayong pulong sa Ginoo diha oy. Daghan kayo. Sige, kisay na yung cellphone ron diha. Okay, gamitan inyong cellphone. Nga i-click. Google. Google ba? Sige na. I-click ba sa Google ba? Romans chapter 12 verses 1 to 2. Example lang ba? Tanaw na to makalukit bang inyong cellphone? Romans chapter 12 verses 1 to 2. Or 1 to 3. Kisay na cellphone dia. Unsa masan mo inyong cellphone di masan ninyo gamiton. Nanay nakitaan? Wa pa di ay bugo din na inyong cellphone. Dong? Kisay na kita. Sige, atong ipabasa og naa ba na siyang kuana. Ready? English. Romans 12:1-3. A living sacrifice. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world,
but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Okay. O, tanawa, di ba? Naag yun. So, naa na sa cellphone, pulong sa Ginoo, matod pag atong pulunga, kinahanglan, dili ta magpahiuyon sa kalibutan. Ang atong lawas, atong ihalad sa Ginoo, nga kanang makalipay niya. O, di ba? Gilingi imong tupad, na kumusta ng imong lawas, makalipay na sa Ginoo? Ano ba? Makalipay, dili. Oh, wao na. Bisan karon nangita ang kalibutan sa pulong sa Ginoo. Pananglitan kanang gugma, love, pulong ba na sa Ginoo o dili? Pulong sa Ginoo. Wa gyud mangitag anger. Mahadlok kita ng anger kay pulong man as demonyo. Love is pulong sa Ginoo. Kana mo'y gamita. Kamong mga asawa, tiksi na ang inyong bana kada adlaw. Nigmata ninyo, tiksi dayon. I love you very much. Nya motubag sa dang inyong asawa, hilom diha kadlaw na ba ka nauli panuwaya ka. Ana, nya imo na sang tiksag balik, nya imong butangan og muamwa. Ana ba? Di ba? Naa na sa cellphone god. Love. Porting love diha bisan gani kami mga pari mo text mga imig love gani ngatos madre ter love of Jesus. Mana sa nang madre same to you father. O di ba? Di na makadasig ang love di ay. Kadasig. Nya di mo magamit ang cellphone. Magamit. Sa una kita magsuwat-suwat pa ta atong stationery. Oh, ako sa una nanguyab ko. Suwat ikaw bra nakasuway na kana. Suway pa kana kada suwat-suwat. Wa pa mo cellphone. Suwat din duton yung agi. Ana, nya tulo ka buok stationery nga papel. Nya pilon dayog kalima. Kamo mo piloan nagkalima ng papel? 5 ka pilo ba? Di mo kamao? Sawan gusto mo tudluan? Sige, tudluan ta mo ha. Nay papel diya dong. Kay kamao ko na oy mo na akong bisyos una. Wa. Way papel sige may isa noon. Lisod kay to una. Pero karon sayon kayo ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo. I care you, I love you, I forgive you, I accept you. No matter what, you can always count on me. Oh, labi na yung nakasala na ka, nya uwaw na kay kas imong bana, kay dako kay kagsa, nya ang imong bana mosulti ra gyud, kay bawo ko sa imong sala day nya tiksan ka ba? Don't worry, you can always count on me. I'm just here for you. Di ba? Dali kayo ang pag-communicate. Pasabot, ang tao, dali na kayo natong paambitan sa pulong sa Ginoo karon kaysa una. Dali kayo. Maubitaw ning natay daghang kolekta na karon magtan-aw niya to mga online parishioners. Kada na to sulti dinhi, ikaugma na inig-upload na to, bitso dayon na sila kakita. Pero sa una, ang ato ra yung walihan, kanira yung nadinhi, nya balik-balik ang naong. Puul kig naong. Labi nagmagduka. Karon masayon. Mo na yun ako, mas mo viral ron si San Vicente Ferrer. Nga naman, ang iyang mga pulong nakasintro sa kalipay nga gikas Ginoo. Pulong sa Ginoo. Iyang gisangyaw. Mo nang gitawag siya angelic saint. Mura siyang anghel ba? Kaya ang iyang gisulti kanunay pulong sa Ginoo. Kana bang mga pulong nga makapalangit? Muna San Vicente Ferrer, iyang kamot gatudlo na sa langit. Mangadto ta sa langit. Ana siya. Unsa may makapalangit? Kasuko o kaluoy? Onyaron kung naa kay anak nga tapulan kayo, unsa imong gamiton, kasuko o kaluoy?
Labi na gyud tanan imong gisulti, supakon gyud. Unsa imong gamiton nga pulong, kasuko o kaluoy? Mga yawanon sa suko sa tapanag sa padiroy ana. Ayaw San Vicente Ferrer, makabig ang tao basta pulong sa Ginoo. Ang ikaduhan niyang gibuhat nga makapakabig sa tao, ang buhat sa Ginoo. Dili lang pulong, buhat. Og sa iyang kaikag ba kanang gusto jud kay siyang mutabang siyang isig katao, sigig tabang, ang Ginoo misupply ni San Vicente Ferrer og gahom mao nang porting daghanan niyag milagro. Dili gid siya gamhanan, naalang siya dako kay gugma sa pagtabang sa isig katao, labi na gyud sa mga masakiton, sa mga giyawaan, sa mga nabuang, hasta pagani sa mga nangamatay. Iyag yung tabangan. Ilingay mong tupad. Ning na mo promise ka nga mo tabang nako kanunay. Ing na kano. Kana ba imong tupad ba? Ing na mo promise ka nga mo tabang kanako kanunay. Nya moingon gani siya, okay, mo promise ko. Ing na dayon pautanga tabi. Ana dayon pautanga tabi. Nya inig pautang niya nimo. Ang sabay resulta, og di ka kabayad, igsaa di mo, igna, di ba ni promise ka ngay mo kong tabangan, wa pa ko ikabayad ha? Ana, di kita magkaaway. Di ba? Tinabangay. Ana, alagad gyud. Mo na San Vicente Ferrer atong gikontis-kontis karon sa mga kapilya ang mga milagro ni San Vicente Ferrer. Kana bang mahinumdum lang ta ba sa pipila di man gina maihap perti man ang daghanas iyang panghimo, pero at least ba ma-appreciate nato ang pipila ka mga highlighted miracles. Og sa tinud-anay dili lang si San Vicente Ferrer, San Roque, si Las Mother Teresa, si San Juan Bosco, Saint Vincent de Paul, San Pablo, San Pedro, tanan mga santos nakahimog milagro. Ngano man tungod sa ilang dakong gugma pagtabang sa katawhan. Nya, di na pwede iagi sa social media ang kanang pagtabang sa katawhan. Pwede kayo. Mo ni karon nga nanindot atong simbahan bisan panahon sa pandemic. Ngano man ako nakagamit man sa social media. Salamat ninyo mga online parishioners. Pwede na mo mga matay tanan. Kamong nagpalit og slots. Di ba? Pero dili pa mo mga matay. Kay nga naman, ang gugmas Ginoo, musukli man sad ninyo. Pasabot, dali ang paghatag ron sa pagtinabangay. Kani nga tong slat-slat, pero tinag yung daghanas na malit ani, niya daghanas at kayo tag nahimo. Karupit sa 12 pohon, og madayo na gyud. Basig mablisingan na gyud ang atong bag-o nga konbento o rektore sa parokya. Gamay na dako. Kusga. Nakatampo mo ana wa. Sus, very good. Pwede na mo mga matay Kapila mo nakatampo, katulo o kadaghan. Ang uban na yung kausa. Ayan ang kausa, daghana. Bawa man ko niya man din kasigig balik-balik, hilom lang ba, pero sigig yung balik-balik. Ako sad, sige sa kong balik-balik. Kaya nga naman, ang pagtabang makakabig na kanang inyong silingan nga manglibak nimo. Sa iyon na kaya na usbon, ayaw awaya, ayaw ikiha. Imo pag yung ikiha nga, cyber libel, imo ikiha, hasta imo igagaw, hasta imo igsuon, cyber libel. Ayaw sayon ra kay na sulbaron, kanang gasigig libak nimo, tabangi ra gud na sa iyang panginahanglan. Ikadungog nimo nga wa siya ikabayad sa first semester sa iyang anak, bayre ba? Ikay bayad. Mulibak pa na nimo. Mulibak pa dili. Mulibak ka po. Moingon din na siya,
na bayad-bayad baya unya human ani paninglan ta aning animal dako mana pa man ana kay kausa pa man pagsunod asad wa na sad sila bugas padad igusa ka sakong bugas mulibak pa managana na oh padang animal da yung honong pagsunod iya na sang bana na ospital na operahan appendicitis way ikabayad bayran gyapon nimo saban mulibak pa posible nga mulibak wa baka di relasyon silang duha kabit pentingali ni animal nga nung gibayran ni ana pa na siya kay libakira guna siya god ana oy siya naman gina ospital ana na operahas kasing-kasing 1 million ang bayron nun imo gyapong gibayran gibaligya nimo imong balay og yuta yang halin imong gibayad sa ospital wa na kay balay puyo na lang kag payag nya nagsuwat sa kadinhi nga pader ayuha among balay katong sa sitiyo ba sitiyo oy di na mulibak nimo di na gina mulibak magsigi na nagdaig mangayo pa nagpasaylo na kanang gitawag nato buhat sa gugma ba mao na gibuhat sa mga santos labi na ni San Vicente Ferrer nya dili rin na pwede himuon sa kanang social media porting sayo na bisag na ara ka galingkod sa imong balay makatabang kaniya nga tuas ospital anhara kas online banking kuhaon nimo account number sa ospital nya imo ding i-transfer ang kwarta di na ka kinahanglang mo adtog ospital oy nya iya day yung butang resibo day nana ako na nang gitransferan pwede na mo makagawas na human nagbayad ang inyong 250,000 nga bayronon ako nang gitransfer nara kas inyo mo naroy beauty sa internet mura sa si San Vicente ba naipako pasabot dali kay kang makaabot ngadto sa layo mabutang moingon sila hala ang wali ni Padre Siano ba inigwali niya moabot sa Australia Canada Amerika Europe Middle East, Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, inigwalay karon ikahapon na buwan na tibuok na ng kalibutan na minaw. Hindi mamumuto. Sa ito pa, si San Vicente di ay murag siya internet sa unang panahon. Paspas kayo. Pero sa tinudanay, maogid ni ang gahom sa Ginoo. Kining atong internet karon, kining social media karon, mao ni ang gahom sa Ginoo nga atong nahinay-hinay og diskubre. Pero pagbantay, gamiton sad ni siyawa. Kung ang santos ug ang Ginoo mukabig sa katawhan, gamiton sad sayawa ang social media aron patyon, bungkagon, dagmalan ang katawhan. Lingay mong tupad ing na kinsaroy ni gamit sa social media sa inyo ang yawa o ang Ginoo na kinsaron ba ang nagamit sa social media sa inyo ilan na nimo yawa gani nagamit ang mga pulong o mga buhat nga imong nakita diha yawan onsad tanaw ka ng porn, tanaw ka ng violence, unya tanaw ka ng mga TikTok, hangtod na lang kaadlawon, di na ka matug, sige na lang kag tanaw, di na ka mutabag trabaho sa balay, di na ka mupansin anang imong mga kuyog sa balay, kay na-addict na ka ng computer games, sige na lang yung kang tanaw diha, siging kanaganing games diha sa cellphone, yawa na tingali ang naghatag nimo nakaron unsaon man nato pagbuntog ang yawa labi na niining panahon na karon mao na siya ang gitawag og pagbalaan sa katawhan human naman tas pagkabig ari na tas pagbalaan unsaon man pagbalaan ang katawhan ginamit ang panig-ingna ni San Vicente Ferrer unsaon pamukibaw sugod ta diri sa mga sakristan. Sa tuingan mo dong? Karalo diri.
Ha? Carlo, Dre. Carlo. Sige, Carlo, unsaon pagbalaan ang katawhan nga giharia si Yawa? Ampo, Dre. Hindi sila. Sipat kay naong ba? Sige, mga ginawa nga sakristan. Pagbalaan, maghimog, maing buhat. O man naman tas buhat, pagkabig man to. Kani pagbalaan na ni. Pagtudlo sa maayong pulong sa Ginoo. Podlo sa pulong sa Ginoo. Man na lagi to, kay pulong man tog buhat ganiya. Anak Arlene. Sundon ang kanang pulong sa Ginoo. Wag po'y klaro. Kani gay mga lektor ba? Ko Andre, paghatag og unsay naa kanimo kanang tithing. Tithes. Ang iya pamalit og slot. Tithing. Pagbalaan na ni ha? La, makapa-impyerno ra ba na? Akong migo eh. Ang saong pagbalaan, migo. Aron ta sa imong tupad. Huna-hunaon Dre nga imong lawas kay templo siya sa Ginoo. Dili katoy mag-ingon dili mo tanaw og mga porn, dili mga nang dapat limpyo gyud ang imong lawas ug kalag. Yes, pakpak mga piway. Di oy nabilong to ko ang gyapon, nabilong to siya sa pagkabig. Pulong og buhat. Sige na lang oy, ako na lang oy. Ang pagbalaan sa katawhan mao ang pagdala nila ngadto sa pagdawat sa sakramento sa simbahan. Sakramento, way laing makapabalaan nato ang sakramento ra gyud. Bisag maayo pa kag buhat, maayo kag pulong pero wa kay bunyag, di jud ka mabalaan. Bisag maayo pa kag binuhatan, tabang kas imong silingan, pero wa kay kumpisal-kumpisal, wa gyud ka, di jud ka mabalaan. Bisag naghigugmaay pa mo, nagamping mo sa usag-usa pero wa mo'y kasal, nagtipon ra mo puyo, way kasal, di gyapon ka mabalaan. Di ba? Sige, atong i-recite ang 7 sacraments na. Naamra diha. Na, pangupya lang mo. Ready? Go. O baptism. Sacrament of confirmation. Di na makita to dito. Sacrament of sa to dito pikas? Reconciliation. Dira, reconciliation pikas ang kato dito murag Eucharist. Nya sunod anointing of the sick, sunod holy orders, sacrament of matrimony. Kana pito, bunyag, confirmation, kumpirma, Eucharistia, kumpisal, sa pa, ordin sa pagkapari, kaminyoon, o hilog sa masakiton. Gikan sa pagkatao hangtod sa pagkamatay, gihatagan tag sakramento ni Kristo. Diin man nagagikan. Gikan na niadtong iyang kilid nga nababli kay gidugsak sa bangkaw. Patay na siya pagka alas 3. Pero gusto sa mga sundao nga katong duha ka tawo nga gilansang tupad ni Hesus, buhi pa man, gusto nilang patyon, kay mahapunan, maugmaan, di man pwede. Patyon gyud sila samtang wa pa mosaw pang adlaw. Gidugsak nila ang mga tuhod aron mas moagas ang dugo niya, moyunyon sila maayo, dali ra mapatay. Pag-abot nilang Hesus, patay naman, nagtuay naman ang liog, gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw.
niagas gyapon ang dugo og tubig. Mao na to ang 7 sacraments of the church. Dugo og tubig. Mao to'y magbalaan nato. Kanang sakramento, mga igsoon, ang kalainan ana niya sa sacramentals. Kay ang sakramento, inigdawat na to ana, maliwat ta ni Kristo. Kita ba, mahimutang pariha ni Kristo. Samas bunyag, inigdawat na tos bunyag, mahimutang anak sa Dios. Mo na pabunyagi gina inyong anak. Bisag gamay pa na kayo, kay mahimo na siyang anak sa Dios inigbunyag. Di ganin na mabunyagan, anak ra na ninyo. Anak ra ng siyano, awa mo ko yung anak sa. Pero mabunyagan na, anak na nas Ginoo. Pwede na siya moingon, amahan namo. Nya mahimo na siyang kabahin sa simbahan, the Holy Catholic One Apostolic Church. Mahimo na siyang kabahin, inigbunyag. Mo nanindot kayo ng bunyag. Bekinsa din ninyo ang nabunyagan at asa kamot. Naiuban, wa mo pataas kay way bunyag. Wala. Anak pa mo tao. Way siguro anak pa mo siyawa. Sunod na, kanang konpirma, mauna siya ang sumpay sa bunyag. Unsa may iyang buhaton, unsa may epiktos konpirma, ang gihatag sa Espiritu Santo nga mga gasa ngan hinato, inighumas konpirma, mahimo siyang active. Mulihok na ba? Karon bago tang gausab des atong kuryente, 3-phase na ng atong transformer. Kini dako naman ang atong lugar. So 3-phase gi-install na ganiha. Pero wala pa ni energize. Kanang pag-install sa 3-phase nga connection, mauna na siya ang bunyag. Gi-install tanan sa atong lawas, sa atong kinabuhi, ang mga gasa sa Espiritu Santo. Pero inig-confirma, mauna na'y pag-energize. Awa mo kasabot. Pasabot. Mulihok na. Pwede nang gamiton. Pwede nang gamiton. Sama ng gugma. Di pa na nimo magamit kayo, basta wa pa ka makonfirma. Isa, na may nigamit o gugma pa der, kolorom na. Dakpuno na sa LTO. Kay nagpadagag motor, nga wa pa'y rehistro. Nagsigig drive, wa pa'y lisensya. Naana niya ang talent, pero wala pala'y konfirma. Wa pa mapandungi sa Espiritu Santo. Ang kanang kumpisal, ang sa manang kumpisal, pagpapas sa atong mga sala nga nabuhat, inigkasaan nato maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Inigkumpisal nato sama ni rong gibuhat diyas gawas na nagpakumpisal, inigkumpisal, inighatag nimo sa imong mga sala, magbasol na ka, masumpay pagbalik ang naputol nga relasyon. Muna gitawag na siya another name of sacrament of confession, sacrament of reconciliation. Mura bag imong asawa ba, nagbuwag mo, kay nasuko siya, nga perti nimong hubuga. Nga paghuman, imo dayon siyang giadto, agas imong luha, dili na kahubog, nangayo kag pasaylo, ang imo sang asawa, unsa man? Pagpangay nimo pasaylo, unsa sa iyang gisulti? Ningon sa di mong asawa, basta ha? Di, reconcile din mo. Kung sa inyong buhaton, reconcile na ninyo. Amot lang, wag kibaw ninyo sa inyong buhaton. Basta magsumpay na ng inyong kinabuhi. Di ba? Sa una, nagbuwag mo. Pag pasayluay na ninyo, bahala na mo diya sa inyong buhaton. Say labot na ako nga, madre may ako. Muna si San Vicente Ferrer,
Gidaan niya ang mga tao ngadto sa sakramento, pare ko ni siya. Mo nakita sad karon, dad-a ang matag tao, labaw na gyud ang imong kaugalingon ngadto sa sakramento nga angay nimong dawaton. O karon, konpirma, kumpisal kaning Eucharistia, kanang pagsimba. Pagkadakog kuan ana, gitawag na siya og atong kanang gitawag bag daily bread. Daily bread sa atong kalag. Mao na mosimba kag kausas usa ka Domingo sa atong prinsipyo, gikan sa Domingo hangtod na sad sa Sabado, i-sustain ka ana mo na imong nutrition aron dili maluya ang imong kalag. Nya ini ka Domingo, simba na sad ka, kalawat na sad ka, masustain na sad ang imong kinabuhi. Muna ang atong gihimo, minimum requirement sa pagsimba sa Eucharistia, once a week. Nya kung mahimo, himo ang everyday. Lagsik mangani ka og kausas-usak simana, sabot tag yung kada adlaw, ang kapastan pa no, basin niyag ma-over, sa titawagan na? O sa titawagan na, ma-obista or musaylo kunos langit. Ang nakanindot aning Eucharistia, pagkaon man ano, pagkaon, wa na siya'y overdose. Wa sa na siya'y kanang gitawag na to bag, sa titawagan na, madili na ka mahilisan ba? Sa titawagan na, overeat, unya, indigestion, o kana, ma-indigestion ka, dili na. Di ba na may usay, mukaon ta nga, ang atong pagkaon, yan nakutob din hino, inig-inom na tong tubig, murag mulugwa o balik ang pansit, ana, dili na mahitabo, o magsigag simba kada adlaw, dili. Kay spiritual food man na siya. Wa may overdose ana. Di sa kamo saylos langit, kay wa may saylos langit. Pulos ra man gina langit, hantod ngadto, galisod man gani kag labang sa purgatorio pag saylo na banos langit. Mawta na may man ako, pader, sige tag simba, musaylo tas langit ako. Lisod man gani kag labang sa purgatorio. Naong nimo kaklaro ana. Di sa ikaw pader, nako wasay siguro. Ang imong gihunahuna musaylo kas langit. Basig kutob ra kas impierno. Unsa may makapa-impierno be? Unsa may maka-impierno? Sala. Onya, inigsimba nimo. Simba ka kada adlaw. Nya inigsimba nimo, tan-aw di kaspare. Ningon din ka bugoy mnignaong priya. Unsa man na? Sala na dili. Oh, nakasahan na ka. Unsa nimo pagsaylos langit? Nga ni simba ka kausa? Nakasahan na ka kausa? Diha masay nisod nga siksik kayo, lami sa ning panuway da. O ana, pila na imong sa padahon nas misa ha? Duha na. Ana, unya kay ang pare ni hisgot man kamong mga palautang, kamong mga palahubog sa manghilabot sa ning buang-buang mo sa dili kon. Pilang na, tulo na. O ana. Sus, paglingi nimo pag-ingon, ipakita ang panag-inigsoon ay paglingi nimo kadto mang nangutang nimo wabay ni simba biyang panuway. Ana, upat na imong sala. Nya usa pa lang na imong nakaon. Upat na minus. Paggawas nimo dito, nakita nimong ex sa imong banay. Ana, buang-buang ni amaday dinhi. Awa na lima na. Pag uli nimo sa balay, wa man manghugas sa plato ang imong mga anak. Kamo dinhi na uli na lako kasimbahan. Maulang gyapon na inyong buhat, sige anang yabungad anang cellphone, mga buang-buang mo mga dakog lawas, wa mamoy kapuslanan. Pila na imong sala? Perti daghana. Sus bisag mo simba pa kada oras. Di ka kaabot lang ito eh. Sige na kag-atras. Bunluton man kasi mong sala. Ana. Mao na ay mo pangingon yung saylo mo sa langit. Hilas biya ninyo. Bitari komedya rin ang ako. Oras ang tinuod nun. Kanang kuan. Kanang ordin sa pagkapari, dili na para tanan. Para rana sa mga lalaki nga mo sod sa seminaryo niya gustong magpare, dili na tanan ana. So kung ma-ordin ka pagkapare, doon na say usa ka sakramento nga dili na nimo madawat. Unsa man?
ang pagkaminyo, ang matrimony. So, pili lang ka ng duha. Kamu, Brad, sa inyo, Brad. Kani o kato? O kani? Kamu ba? Hayan nyo. Kana? Kare? Ay, mga naong ay. Sige, sa lingi-lingi siya. Murag, mas lami, maripadir. Mas lami, maripadir. Pero pangutan ang mga minyo. Asa inyo, anak, kana o kana? Mingon dyan ang mga minyo nga lakip. May pagdiri ko. Mahayan ako nung gaminyo. Asawa, taning yawang dako. Pero ay mo kabalaka, kaya ang mga inyo sa mga asawa, kaunahon asad ka magmadre. Suswa palang kumaamong aning panuwang dako ay. Ano ni kumpiyansa sa ko siyang hikap-hikap oy. Ana asa na sila. Wap ala to mahitabo magbadre magiduta ko. Ana sam sa ning kamot aning panuwang dako ang perti man sang kiriwana. Wala o diya sa inyong kuan. Pero naasa jud nahitabo oy nga nadawat kini ang kaning duha. Kanang duha wa. Naon koy kaila. Ang pinakabako karon kana karion na niyang nadawat. Seminarista siya. Niya ni Regency. Naminyo. Pagka minyo niya, minyo na sila. Wa ka anak. Niya ang iyang asawa, bipolar. Ano bang, mukalitlag shape ang batasan ba? Niya, wa man siya kahibaw na pagkauyab nila. Nga bipolar dito yung asawa. Ground man na for annulment. Ni-file siya annulment. Di na-annulled. Pagka-annulled, huna-huna siya, din alam ko mga asawa, balik ko seminaryo, gidawat. Gidawat. Na-ordin yun pagkapare. Nakatilaw, na-ordin pa. Basta ngayahaya lagi. Usa na lang kuwang niya, ang anointing of the sick, no? So, madawat kina niyang 7 sacraments. Dawat kina niyang 7 sacraments. Oh, ada. Diri ay. Berarti niyang paimos diri. Una kaming mga pari, mutabok-tabok na lang sa mig panagsa diri. Pero dili na to siya sakramento, sala na to. Og ato ginang pugson, tabukon gina nato, mahimo magsala. Muna si Vicente Ferrer, sa iyang pagkapari, ning kamot gid siya nga ang tanang tao makadawat gid unta sa sakramento nga angay dawaton. Una ako din pasalamat sa kong naasahin ko din San Vicente. Nga naman, murag siya gatudlo na ko San Vicente, i-emphasize kanang kasal. Kay daghan kay gapuyo-puyo din sa imong parokya. Nangapil maging recollection ng uban. Sige, dyan kong announce. Sa imo pala ng parokya, samot na naminaw diya social media. So, daghana ng gapuyo-puyo, maimpirno gid na sila. Una pasalamat sa ko nga daghan na kay nanganhi nato dinhi na ay 15 na katuig gikasal, karon naminyo, karon pa nagpakasal, civilly married lang sila, karon nagpakasal na. Ano ba? Napagoy 37 katuig. Tanaw na ko mga tiwasuno na gyud. May kay naka-ending. Ana kay abi kuno nila okay ra gyud ng civilly married. Ana karon nga minyo na. Kay nga naman ang sakramento maogoy unang makapabalaan. Wa ganinang sakramento di jud ta mabalaan. Mao nay pagtulunan sa simbahan nga gibarugan ni San Vicente Ferrer. Nya kining atong social media, gusto kang masayod unsay explanation sa matag sakramento, i-click sa Google. I-click ba? Sige, i-click diha. Baptism. What is baptism? Astang daghana ipanghatag explanation, di mas mulaw ang imong pagsabot. What is confirmation? What is anointing of the sick? What is perting daghana mo na og si San Vicente Ferrer og buhi pa siya karon tungod sa iyang dakong paningkamot nga ang tanan makadawat yung sakramento, gamiton gina niyang social media. Kay naa diha ang daghan kaayong sources, almost complete basic teachings bahin aning mga sakramento. Ikaduha, unsa may makapabalaan? Muna, musunod ang sacramentals.
sacramentals. Unsa man ang sacramentals? Kanang mga imahin, kanang gibalaan nga mga butang nga atong makita og mga larawan sama ng tubig, lana, asin, bitsin, sa palayan, patis, suka. Di tayo, di na sa naapil ang uban. Naay asin, kay part man na siya sa paghimo sa holy water og tubig nya lana, apil sa ng lana, specified ba na siya sacramental. So kani mga images, holy images, dili idolatry. Ang sa to'y kalainan sa holy images o sa idolatry nga images, kibaw mo? O mo kibaw? Ang idolatry, wa siya magrepresentar og holy being. Kanabang wa siya magrepresentar ba sa tinuod nga balaan? Mo nay idolatry. Anha ra gyud ka magtan-aw niya. Siya ra gyud mo ibalaan. Sama nang baka nga bulawan. Katong gisimba bas mga Israelita nga baka nga bulawan. Wa man to magrepresentar og balaan. Kay sa ilang panahon sa una, ang balaan, mga anghel man og ang Ginoo nga si Yahweh. Si Yahweh di man naong og baka. Ang mga anghel di man sad naong og baka, pero nagsimba sila sa baka, mao tong nahimong idolatry. Pero ang atong imahin karon sama ng crucifix, kanang crucifix ba, representative man na sa Ginoo nga atong manluluwas nga gilansang sa krus. So doon naman tinuod nga Kristo. Di ba? Nabay tinuod nga Kristo? Jesus? Oh, kinsa iyang mama? Maria. Kinsa iyang papa? Jose. Kanus na siya na tao? Oh, December 25, 19? Ang nawa mo kibaw. Year 1. Year 1. Diin siya na tao. Pasungan. Di itong pasungan himutang. Sa baka. Sa Bethlehem. Diin siya nagpuyo. Diin siya didako. Sa Nazaret. Oh, Ang sa iyang pangita. Panday. So sa ato pa, inigtanaw na tos crucifix, mahinomdom ta sa tinuod nga girepresentahan nga balaan sa tanang balaan nga mao si Kristo. Igtanaw sa inyo aning imahe ni San Vicente Ferrer nga naipako, gitungtong ra ba na sa atong kumbento dito. Nagasugod nagtungtong. Ighangad nimo naa diha San Vicente. Ata day logo-logo ay. Nada, umuna musiga. Anatong stained glass. Igtanaw nimo mahinomdom dayon ka nga dili ka na moy atong gisimba or dili na moy ato sang gitanaw nga moy balaan. Katong girepresentahan katong natao ni atong sa to natao? January 23 1350 dito sa di natao Espanya, okay ba sa tong lugar ato dito? Kano saan namatay? April 5, 1419. Pilay edad namatay? 69. Di ba na? Kibaw ka nga, naadi na siya girepresentahan. Pero kung iring atong gibutang diha, niya atong butang-butang agpako, niya atong tawgog San Vicente Ferrer, niya iring, adi na mao. Idolatry na siya. Nakuha na mo? So muna una. Unsa pagilaing explanation sa idolatry? Kanang imo na siyang isipon ang usa ka butang nga maorag yoy agianan sa grasyas Ginoo. Idolatry na. Kana bang magdakag imahin nya moingon dayon ka, ama, imahin baros mahal nga birhen. Moingon dayon ka, kini nga imahin maugyud ni ang milagrosa kaayo. Ingka kana ding imahin diya sa San Vicente nga simbahan, naamo na dihay Our Lady of the Most Holy Rosary. Adi na kanikyot.
Nya imo ganing kuhaon, ayaw ay kuha kay sus na mo ginay akong panalipod, mo ginay akong gabayan kana idolatry na. Kay nga naman ang grasyas Ginoo moagi sa tanang paagi, infinite way, dili lang sa usa ka paagi, dili lang sa usa ka lugar. Kana bang moingon ka adto ra yung lugar ko moadto kay maura ginay milagroso, adto gyud ko didto kay mo take ra ba kog board exam, adto gyud ko magampo didto. In kadinhi day sa ato day tagaliluan man ka, anhila day kadinhi ora na ka San Fernando re, ayaw na diha mo adto gyud ko didto. Ana idolatry na. Kana magsabong-sabong kag skapularyo o rosaryohan. Ana nya mayon ka ay ginagkwaa kay kwaon ganani mo maimpirno ka. Ana idolatry na. Tutok pa muna ako. Naara ba ninyo uban akong tanawan din nagpakalawat nako, tagutlo ka buk rosaryuhan ang nagsabong, lain-laing color. Napagi-skapularyo, napagi medalya gibutang dire. Ngano man na, nganong porti man ang daghana, I hope nga dili na nimo himuong anting-anting. Oh. Kana bang pwede na siyang kuhaon tanan, pero di gyapon ka mahadlok. Kay kanang imong gisabong dire, reminder na nga mag-pray ka sa rosary. Ang tinuod nga manalipod, ang pag-ampo nimo sa santos nga rosaryo, dili ka ng pagsabong og rosaryuhan. Ang tinuod nga makapalangit, pagbutang nimo ng skapularyo, ang imong relasyon sa Our Lady of Mount Carmel, dili ang pagbutang lang anang skapularyo. Nga mura na nagpanagang, anting-anting ng tawagan na, idolatry na sana siya. Wa nay kalainan sa kanang habak-habak, mga bala nga suksukag, mga orasyon nga ibutang diri, mga tawas tapol ipamutangan ng botilyang gamay, ibakos nimo mga lana kay para ang ungo di ka duol, mga tawas tapol para di ka mahiluan, iginom nimo di ka mahiluan. Ay sus kahilo diha okay ra gyud nagmamatay ka. Ako di man kumutuan ng ungo-ungo pero naasa gyud yung mga instances nga mura sa kong nako to ba ko ani no. Pero istorya ra man sa to nila. Kay doon ako'y natuan nga lugar nga soodyo kay ko nila pero ingos lang mga ungo kuno to. Pagadtos ako mga kaila nagda sila lana na lanas ungo kuno ba. Hurot yo kuno kaawas. Nagpakita na igo sila paguli. Awa, hurot. Nakuon niya. Sa may nahitabo, siya nga, pagsuda mo silang balay, dito ragi sila nag-standby sa gawas. Wa manood. Ikaw, pagsudi mo dito, dito ngaon magimis, alawa ka kamatakdi. Nako tayo sa akong paminaon karong alas 12 mo, umukuwi ba karon ani mo, mulupad ba ko ani ron. O niya, sunod ato mga panahon, nag-away-away man gito sila, sunod panahon, nagkahisgotay nya nisulti di sad sila mo nihisgot nga rin ako dunay nisulti nako ba nga ako sa tanaw di man sa tuya himo nabati gid niya ingon siya napay uban din nganlan pa mig-ungo ningon ko to kato mga tawhana nganlan pa kuno mig-ungo unya magdadaha pa gid anang lana may panisyano mo anhi dinhi kay wa gid ang lana. Nakulangan okay ba ka sila no? Pero ako mo to ato gi-erase na nako, erase. Kaya nga naman, bahala nagkanon kos ungo basta ang akong kasing-kasing iyas Ginoo. Mo na tinuod nga panagang ang gisagang sa kabalaan sa kinabuhi mga igsoon, dili lang ang lawas. Ang atong lawas pwede ning kunis-kunison, pwede ning ipakaon sa mga leon, pwede ning sunugon ang atong lawas, pwede ning pusilon, tagod-tagoron, ilansang, ilabay sa dagat sama ni Pedro kalungsod. Pero ang atong kalag, matod pa ni Kristo, kung imo nang itugyan nako, wa gyoy makahilabot ana. Ayaw kahadlok sa makapatay sa imong lawas, apan dili makaunsa sa imong kalag. Amo na siya ang sakramental nga tinuod. Kanabang support ang kanang sacramentals mga igsoon, tubig, asin, mga larawan, mga religious articles, support na sila sa sacrament. Support ba?
aron mas mulig-on, mas mahimong epektibo, mas mahimong buhi ang imong pagkabalaan nga gihatag sa sakramento. Magunsa magdaghan kay kag rosaryuhan, sige pag yung kag rosaryo, pero wa mo'y kasal. Di ba? Wa man mo'y kasal. Unsa may balaanon nga wa may lisos kabalaan nga gitisok diha sa sakramento. Unsa may imong patubuon? Wa. Sige kag buo sa imong rosaryo, sige kag buo sa rosaryo. Unsa may mutubo diha nga wa may liso sa kabalaan nga mao ang kasal. Di gina mabalaan ang inyong kaminyoon. Pero magsigi sa nahuman sa kagkasal, wa na sa kay rosaryo-rosaryo, wa na sa kay pagnubina, wa na sa kay pagtuo aning atong mga gipanghimo simbahan sama ng blessing o guban pa, na mingaw ang tanan kadto sang imong gitanom mamatay ra sadto kay wa may support, way bukbo. Mura ba gatanom ka ba? Bubuin nagtubig. Pero sikag buubos tubig, way tanom, mura kag buang. Di ba? Bubuan ko ni, kay nga ko ning humayan. To, wag gyud kay gitanom nga humay ba? Ana, kay imagine ra ka, ana, dako kay ni akong basakan, ana, ako ning buubuan. Nya wag gyud kay gitisok nga humay. Kada adlaw sige gyud kag patubig dito, magtanam ko nang yayabag, nayabag. Buang na siya. Nga oras na ikaw, sige kag rosaryo, sige kag brown scapular, kay aron mabalaan ang inyong panagtipon, pero wa day kasal. Wa day kay bunyag. Sige kag simba dinhi, kalawat pagyud ka, wa day kay bunyag. Awa gyapon ay kapuslanan. Okay. So, sacramentals o ang ikatulo nga makapabalaan nato mao gyud ang pag-ampo. Pag-ampo with or without sacramentals. Basta naalay sakrament ang pag-ampo. Ako, di man ko mogamit og rosaryuhan usahay. Maglakaw ko sa daan. Na ako rosaryuhan, nasa kong bag. Tudlo. Manamo, nakas ka. Pagdaig ka. Tudlo. Pilam ni kabuk tudlo na ako. O pa man maputulang usa. Napuro. O di, human ang rosaryo. Ampo ba? Maka-rosaryo, magagawa tong rosaryuhan. Maka-invoke man ka sa imong prayer sa scapularyo, bisag wa kay brown scapular, basta nipilit siya sa imong kasing-kasing. Pero naa sa kaadto, mas maayo. Ako, Legion of Mary, naagi ng tisira, naagi ng rosaryuhan. Usahay akong tisira, di man ako mapakita. Pero, kahibaw ako mga sa tisira o sa Katina Legiones. Kaya, sunan ka, sugod pa ko 10 anyos, hangtod karon bisag piyungan pa, antipunakin sa kininaganing nga dakod lao, nagpinagbanag mo, tawag mo buwan, basi ka mga kadlang kalisakan. Mana. Ayaw sa danay. Pag-ampo gani, unsa may pag-ampo? Pagpakig-istorya sa Ginoo. Pasabot mo sulti kos Ginoo, maminaw sa kos Ginoo. Nya ikaduha nga role sa pag-ampo, kinahanglan ang tingog sa Ginoo maogyoy masunod, dili ang ato. Mo nay pag-ampo. Ang Ginoo ilhon gid nato nga superior kay kanato. So nigingon nimo sa Ginoo, Ginoo in taon makauyab unta ko. Ginoo mangulit taon ta din akong crush. Nya mingon din Ginoo, di na maoy mangulit taon nimo. Ang pari mo'y manguyab nimo. Unsa may imong sundon? Inka Lord, mura time sa mura manigwa maigo sa kabalaan. Kaya ang pari di man naangay magminyo. Nyag mo na manguyab nako, dili gina siya nako sugton kay pari man na siya. Ana, di min ka murag di ni tingog sa Ginoo, tingog ni siyawa. Di ba? Di ka maminaw ato. Pero moingon ang Ginoo nga dili na mao'y manguyab nimo. Ang manguyab nimo ang pari kay himuon kang madre. Ana, ang sabi mo, bitaw Lord no, musugot baka ko dili. Ana, di, moingon ka. Superior magyud ka Lord, bisag sakit, bisag dili gyud ko kayo, gusto ta ko magminyo, pero madre man ka. Di,
ako ning sudlon ngadto sa pagkamadre. Madre na yun ka. Kita na mo sa pare. Ano ba? Ako bitas una, minyo magi ako. Si kong rosaryo, hangtod karon si kong rosaryo. Akong giampo nga maayo gyud ta ang akong mapilian nga asawa. Naningkamot sa kong pili og uyab nga kana sa gyong naasimbahan nya ang ako sang kasing-kasing kanang kuan gyud ba? Kanang all out gyud ba? Og nakakita gyud ko ana. Katulo, gibuwagan lang ko atong duha. Ang katapusan, wa ko buwagi. Pero gipanguyaban man ko sa Ginoo. Sa sige na akong paminaw sa Ginoo, ningo man Ginoo, pagpari. Ayaw pagminyo. Perti na kong hila ko Hila ko, mga 7 ka buwan ko hinilakay. Hapit kagada gabi, maghila ko. Kaya di ko gusto magpari. Pero sige mo yung Ginoo, pari lagi. Pari. Hilak lang sa ko. Hangtod ang akong uyab, akong gisultihan. Hilak sa siya. Kami nang duha hinilakay. Na kung sa mga itong sundo na ni, kita o ang Ginoo? Naka-discern gid mi nga ako magpari. Yang anong sa iyon manamo ang pagdesisyon kay nagsunod man sa mis Ginoo, wa man mi magtinukhangay. Wa sad mi anang mga laway. Ning kamot gid mi ato. Mahay bi ako pero kanang okay kayo. Nindot ba ya sad? Kaantod karon mag-imagine pa biya ko unsa kano sa kano secret. Ay kamura di ka mo imagine. Ako kamo suga na mo imagine na unsa pero igo na lang ko mo kanta sa kanta ni John Lennon, no? Imagine all the people. Imagine all the people na lang. Pero wa ko nagmahay nga napari ko. Klaro kayo ang gihimos Ginoo. Naari giday ko sa San Vicente karong mga buwana. Karong panahon na. Di ba? Nagkita ta. Di ba? Niya, ang ato sa mga friends, kamo sa mga friends sa social media, nagkita ta. May ragyong napari ko. Kay porting daghan ng kolekta. Sa una, anad naman ko ng kolekta. Bangko ko tugod, mangulikta, magibiyana. Labi na na-assign ko sa loans division. Pertin ako mangulikta ng mga loans. Pailan pagkasong uban. Pero karon mas nindot karon kay ang akong kolektahon, dili lang kwarta, kung dili mga kalag, aron mabalik ngadto sa Ginoo. Hindot no? Basta maminaw, tas Ginoo, superior gina siya. Panalita ron ang imong bana, imong iampo, Ginoo in taon, magrosaryo ka, Ginoo in taon, mubiya na unta ni siya siyang pagkapalahubog, Ginoo, kanag yung iniguli nga magmaoy dayon, Ginoo, muhunong na unta ni siya, nuktok na imong bana, day, able! Ginoo, yan ang panuway ng dago. Rosaryo, kaya blang paro, piti na yun ka. Sige, rosaryo, tayo ko pagsukan dito. Nimal mo dahil, sige, ludloho niya. Ang sa may mag-isultis Ginoo. Ang sa may isultis Ginoo, kaya nagrosaryo makatinudanay. Ang sa may isultis gilamparo na mahinoong ka. Patit-patiran pa yung ka diha, hubog ka istanan. Ang sa may isulti. Ang sa isuri Lord, ay pang-iksuri oy. Ang imong isultis Ginoo, your will be done on earth as it is in heaven. Wala, bisa galisod ka ginhawa, sukat yung ka, kita sa akong buko-buko. Pero inighatag ni mo nga to si imong bana, ang imong bana mo kalma sa to siya. Way siguro, ikataon-taoran, hapon-hapon sa to niyang imong naglagom nga naong. Sorry kay dayhan, kalitan ko da. Gakos-gakos aga. Sunod tuig, bunyag na sad. Tungod to si imong ampo. Tungod to si imong ampo. Sa to pa, tininood imong ampo, nakapabalaan nimo, wa makapahimo nimong makasasala. Di ba? Kay ang kaligon manggos pagampo, naa sa pagdawat sa mga kasakit o mga sakit na way kahadlok. Basta mahadlok dagay ka, nya sige kag ampo, wa ka nagampo. Ang sama ka? Nang diktar sa Ginoo nga mawa unta ning imong gikahadlukan. Nya kay wa man mawa, sige jud kag kahadlok. Mabita na ka nang magsigampo, yang pader magsigi man kog rosaryo, pero di man jud ko katuog.
Ang di makakatuog siya. Daghan kay kung makitaan pa dir na ay mga itom og naong, naasay ka nang magtingog-tingog. Ano na ko, nga naman day muningog lang na sila tanan diha. Matuog lagi day ka. So sahay pa din, iglingi na ko pa dir. Na maglingkod man sa akong katri pa dir. Itom kay glawas pa dir. Nako, ha? O niya, kung sa may buhato, dili ko katuog lagi pa dir. Nako, katuog lang, sagdi lagdaghan silang naglingkod diha palibot nimo. Psalm 23. Sige. Ano ba? I-click sa inyong cellphone. Salmo 23 or Psalm 23. Kamo mo spelling og Psalm? P-S-A-L-M. Sige. Psalm 23. Kisay nakakita diya. Basaha dire. Mao na'y pag-ampo ni David. Si David, purting daghanag kontra. Purti pag yung ligunas iyang mga kontra. Yawa og tao iyang kontra. Pero iyan nang i-compose ang Psalm 23. Sige. Kinsay, lain na sang basa. Kinsay basa diya. Dara, aliter. Dara, okay. Saha kay. Aron malangit sa tani. Basaon na lang. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for His name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I dwell in the house of the Lord forever. Mao na gi-compose ni David. Unsa may iyang gisulti diha? Nga ang Ginoo naa kanunay sa iyang kiliran. Wa siyay kahadlokan ug wa na sad siyay panginahanglan. Nga naman kay ang Ginoo mudala gid niya ngadto sa good pasture. Ngadto sa refreshment of his life. Muna, wa you stress. Why stressful life? Refreshing life. Why gitawag nato ba o kanang life nga kanang burden kay ka? God will refresh you. Nya kani mo'y pinakanindot. Though I walk in the valley of darkness, maglakaw ko sa walog nga mangitngit. Kulba man jud kay na kanang mulakaw bitaw ka nga bukid diri nya naakas to nga purtingit kita kulba we walog mo nang walog valley ba valley bukid diri way suga galakaw ka mingaw kayo peligro kay na pero matud pa ni David bisag maglakaw ko sa kangitngit I fear no evil for you are at my side di ko mahadlok kay naakas akong kiliran. Ako sa una, eskwela ko, nigpamuhi, alas 4:30, usay, wa na dyan ko'y kwarta, iguli na ko sa Guadalupe, may sandayong, mulakaw pa ko na nga tos bukid, sa Amos Kahugan, 6 kilometers. Sumabot ko dito, mga alas 7 gabi nya, bukid, subay ng sapa, porting mingawa, sige pag itong pinatyan na yung mga NPAs o na itong kapgo, nanay mga kurus-kurus ako bagian, kahibaw ko, dinhi ito gipatay si Kuan, diri gipatay. Nya, gagmay pa ming bata, hangtod na nagko, naagi ng istorya nga, kana dihang linawa, na ay santilmo diha, kanang dakong mangga, na ay maglingko dihang agta, kana diha, nadaghang mga istorya ba nga ungo-ungo ba? Nya, ako raw sa maglakaw, ang ako yung isuwat, ang ako yung hinumduman, kanig yung ni ang Salmo 23, nako Lord,
naglakaw ka uban nako, di gyud ko mahadlok og daotan. Nyag duna gani ni Roy mo buto, ako na ni. Kung naay mo buto, kay kalitan lang kag pusila to, panahon na, igbuto, tikangkang dayon ka. Wa man sa gini buto. Wa na hangtod karon, kaabot yung ko din Di jo ko mahadlok, na Legion of Mary ko, di ako slanbang, trabaho, ikagabi, lakaw ko nga tos mga presidya, abot pa nga tos bukid, mauli ko, tagalas 12 na sa gabi, mata na sa di kabuntag, muana ko na mga legionary, Brad, di ka mahadlok mo anhi din pertir bang pinatyanay, nako, na may Ginoo ten, sana Brad, ay yun pagsalig, kay daghan kayo Brad, ang ipamatay, nga naigadaga, ingong Ginoo, nako, sige lang, ako mahadlok, bisag karon kadako sa bayrana na to din wa jud ko mahadlok. I fear no evil, for you are at my side. Kamong mamalitay slot nga amo sa kong side. Oy, dai Ginoo, kay kamo lay akong saligan, wa gyud mo'y klaro. Pero ang Ginoo mo'y mutandog sa inyong kasing-kasing, mahimog yung tinuod nga daghan mo palit og slots. Na siya. Pero di mo maminaw sa Ginoo, bahala na mo sa inyong kinabuhi. O kanisang iyang giingon ay, gihikyaran ko sa Ginoo og lamisa at tubangan sa akong mga kaaway. He prepared a table for me in the sight of my enemies. Kalisod na. Suway kuno ninyo kaon kuno bi nga naa imong kaaway dool nimo. Nagdag pusil. Kaon dia. Iguman ano patay na ka. Ganahan ka mo kaon. Na, ambot lang ka. Mugwa kay gana, kana gani mag-away mo sa inyong asawa o imong bana, nya mag-atubang mo sa labisa, muluod ang pagkaon ay. No? Kabantay mo ana, ako ako'y asawa pero gi-imagine lang na nako. Oy, daghan kayo di mo dungag kaon kay nag-away. Kay di kuwa kaya nga mukaon atubangan sa imong kaaway, pero og naa ang Ginoo. Uy, maigo ginadayon sa sugo ni Kristo, love your enemies. Wala siya. Muna na makapabalaan. Pero gasugod na sa imong koneksyon sa sakramento, sa imong sacramentals, ug sa pag-ampo nga tinud-anay. Mahimo na kang balaan. Di na ka madutlan og sala. Madutlan kag sakit. Madutlan kag samad. Pero di ka madutlan og sala. Mauna ang bala ang kinabuhi. Kita manggod lahi atong unahuna, basta bala ang kinabuhi, di na masakit. Nayabag. Si San Roque, kabala ang kinabuhi, nasakit, namatay gisiyang sakit. Si Saint Teresa of the Child Jesus, pagkabalaan sa kinabuhi, nasakit, namatay gisiyang sakit. Ug daghang mga santos nga nangamatay gis sa sakit ug sa samad. Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ang mga apostoles nangamatay sa samad pero balaan kay kinabuhi. Matod pa ni Kristo, ayaw mo kahadlok anang makapatay sa lawas pero dili makaunsa sa inyong kalag. Unsa may makadaot sa kalag, ang sala. Nganong nakasaamang ka, kay wa kay tinuod nga pagtuos Ginoo, kutob ra jud kas tuo-tuo. Hadlok kag yawa. Nganong mahadlok man kag yawa? Kay wa man kay Ginoo. Kay naa kay Ginoo, ang yawa mo'y mahadlok nimo eh. Ing kausa may timaan nga nahadlok ang yawa nimo. Muwa siya. Dili, mudaghan. Mudaghan ang yawa. Nganong mudaghan man ang yawa? Tabangan man kanila. Kay kung siya rang usa hadlok man siya, di manguha to siya laing yawa. Tabangan ka, mo na daghan na ikag sakit, daghan na ikag kasakit, daghan ikag di malas imong kinabuhi. Kay gi igog yu siya ang tanan. Hangtod gyud nga mo surrender ka. Pero kay naa man kay ligong pagtuo, di gyud ka mo surrender. Mo smile ra ka. Sa una, ang yawa naghatag na mo kalisod. Bugo pag yun kay kustanan. Eskwela ko elementary, sige lang kasiro. Undang ko pagka grade 4, 12 akong edad, kaya di matabang siging 0, gika grade 1 hangtod grade 4. Lipay sa kay mama, kay utros ang way mga grado. Kana dong, undang dong, kamao na bita kang basa. Moto'y unang atake siyawa. Balik kong eskwela, after 2 years undang, 14 anyos, grade 5.
Abi na kong bright na, exam na yun, 1 to 100, addition, 0 lang gyapon. Pero Legion of Mary na ko ato, sige na ko rosaryo, sus, ampo gina ko Ginoo in town, mabright unta ko. Ingnan mami sa mong maestra, next meeting, our exam will be multiplication. Ana, pag uli na ko sa amo, sugaan ng kanang lamparilya ba? Hala, basa ginako ng kanana ang multiplication table bitaw sa luyo kanang imong ianggol-anggol ba? 1 plus 1 equals, ana ba? Naman na dito sa luyo sa katong notebook. Sige kong memorize ginakong mayo. Pagkaugma, exam sus, nalipay-lipay gitaon ko, 1 to 100, kakuha kog 12. Hastang lipayan ako. Di na ko masiro. Ana. Sunod na sa subtraction. Dako-dako na yung kong score ato subtraction. Kay 1 to 100, 20 na akong kuha. Ana. Ang sama gi akong gibuhat, sige lang yung kong eskwela. Ang gibuhat sa maestra, sa dong, di man yung ka makaya din is classroom, dito na lang kas garden. Dito kos garden. Graduate ko grade 6, mostly na akos garden. Gitinuod sa nakong trabaho ang garden. Og nalipay ang ako nga maestra kay nindot kay amo mga tanom na awardan pa mi atong Green Revolution sa amo dito eskwelahan. Taoran na ko ribbon, Carpenter of the Year. Graduate ko grade 6, karibon gyud ko. Nakaribon ko. Mao to'y nakadasig nako nga mopadayon kog eskwela. Tanawag yung kung sa pamaagis Ginoo kay sige man jud kog rosaryo. Ana, karon kay napugos man ginako sila sa mamag papa nga maka-eskwela kog high school pero purting kulba ang papa ingas papa sus dong ang gasto nato sa inyong maguwang kay ato among eldest nga babae mao may gipa-eskwela marom sa kaistanan kay adto Miss Uma dahil magpakuyap-kuyap. Ana idig abot na mga alas 9 ba na ang looks pa din kuyap-kuyap. Hala dito na lang kas payag day. Ana ato sa to kami tong dusiki yung dos kunahon. Ana maglagot ko mo pagigi pa eskwela kay di ko no magsilbis Uma. Kami kumbati bitong kaingin ana. Mao to eskwela ko high school 16 years old first year. Sus tuon ginako nako Lord duna na ni siya bayad. 16 nako kay bawo ko sa kalisod dito pangarga pamutos mangga panabok anang mangga nako lisod kay Lord ug napagikoy plitihan kada adlaw mugasto ko akong bana-bana 20 pesos ang semana nya 250 ang tuig bayad dako na kay na para namo ana nako pastilag bahagbong ko si papa sa nihunghong sa nako utro man sang way grados papa kay duha ra man to siya ka semanas grade 1 graduate man dayon pero ingos papa dong siguro alang itaw mo pasar ka kay pastilang usika gyus gasto nya ako kay bawo ra ba jud ko to imong ribbon di ra ba to sa imong pangutok sa imong ra ba to imong pamanday no kasabot sa amahan akong wa ka agi ko ana grade 6 ana mao to ampo ko sa Ginoo kanang sa Nicolas nga simbahan diha man ko si IT eskwela kanang sa Nicolas nga simbahan inig break na mo ikautob dali-dali kog kaon adto dayon ko simbahan sa Nicolas anang kilid sa altar dahil dako ditong haligi mauwaw kong makita sa mga classmate adto ko kilid sa haligi dako dool sa altar magsikog rosaryo ang akong iampo Ginoo nahibaw kong bugo ko pero kay bright mansad kay ka gamhanan pagyod ikaw sad mahal nga birhen ka ibaw man jud kong nahigugma kanako ayaw lang intawon ko ihagbong nya lisuang akong utok ug jutay gikan sa bugo ibutang las makapasal moingon masalig abot ako sa amo pagtuon dip tuon ko kanang ikabiris ba assignment dip tuon ko mayo sus iguman ako tuon galingkod ko ba galingkod akong suga kandila lingkod ko na inigbarog nako tuyo ko na inig hunahuna na ko sa tong gitunan mawa man tanan mao pala pagbarog ba igana hala unsa ganito ana nako Lord na nawa na sa balik tuon na balik na sa ko dito sus kalima ginako balikon una pa dunay maso diri nga hangtod iglakaw-lakaw nako makahinomdom ko ba kalima nako kadugay ba ni Lord ang uban nga ni kaduha ra balikon wa na memorize na ako kalima hangtod kawalo ang Ginoo ay lag kapuol sige lang yun mo to sugod kog tuon alas 6 sa gabi tugog alas 9 mata na sa kog alas 2 kadlawon tuon ko to alas 5 nya adto di ko sapa manglaba maligo nya eskwela na sa La City Ibiza
Mo tayo akong gibuhat. Unsay nahitabo, first year, first semester, na-appeal din ko top 10 sa among classroom. Top number 3. So, perti na ko ng sikatas classroom. Sigihan ako nilang tawag og kay sa una Siano man to ako elementary, Siano dakog o waysod, may isolte. Ang in short Siano Bogo. Pag-abot nag high school, apelido na may tawag niya, ubod man ako apelido. Ilan akong tawag og ubod ng talino. Ako, sa ni Lord, wag ni ko maka-appreciate gano na appeal ko top 10 kay nga ako lang yun nga makapasar lang yun ko. Ana, nya sa overall sa mga 600 bikabuk ato tingali, 21, 22 sections ba mi ato. Na-appeal ko sa top 40 pag first grading, top number 37. Di ba? Naindot na kayo na, appeal ka sa top 40. Bright na ni mo, ana. Pag second grading, nahimo na kong sa overall, top number 21. Pag third grading, top number 13. Pag fourth grading, top number 7. Tanawa. Perti bright as bugo. Nga naman to, the Lord is my shepherd. Naasya nako. Ang akong kaaway ato, ang akong kabugo, pero nabuntog yun kay ang Ginoo naa sa akong kiliran. Graduate din kog high school, ako mo'y 5th honor, ako pag yun mo'y wing commander sa CAT. Daghan kay kog nauyab ato. Graduate sa kog accounting, magna cum laude. Yes. Yung gano? Tanawa karon, purti manguligtang. Isa ikaw pa rin ba, bright yung gano? Kaya may makikamuda o ka ng pangilad sa mga tao. Nakuha ko mangilad, nagsulti man ko tinood. Ang pasabot, sunda ang Ginoo, kay giyahan kas Ginoon saon pagsulbad ang imong problema. Ayaw paning kamot og sulbad sa imong problema, kay musamot no nakadaghan. Para nang inyong sulbad sa problema, way kwarta, mangutang. Sakto ka na. Di ayaw pangutang, kay wa magsugo ang Ginoo ana. Kung sa may gisugos Ginoo, pangayo. Pangayo. Aron wa kay bayronon. Kay bao namang Ginoo gyud nga og mangutang ka di man jud ka kabayad. Na problema man gani ka karon, samot na sunod buwan. Nya ingon ka, ang ako niyang sweldo, ako lang niya kang hotdog bayad ikasunod buwan, hilas biyan nimo na problema man kay ka karon kadto na no sunod buwan. Ana, mo na mag-abot lang utang daan og bago pangayo. Muna ako karon sige kong pamaligyag slot, actually nangayo ko. Naghimo ta dinig daghang projects, nangayo ko. Ana, panghatag sad mo. Ana. So, ang pag-ampo nga tinud-anay dili mulikay sa kadaot. Nakaron, ingkahayahay na kay ka Father. Waoy, nasulbad tong ka problema. Ni graduate ko with honors. Patay na akong problema sa kabugo. Pagtrabaho na ako, ingong yawa, second round. Hayahay na kayo. Naku, yay, lanbang na yun. Imbes sa una, bluyag asin ang among kanon. Maglison may kaon na ng pansit gani. Murag katulor gina sa katuig ang pansit. Kadto, sige, nagpalit og baboy og pansit kada simana. Kada buwan, usa ka sako nga bugas humay. Kana pag yung first class, mo ihatag na mo, ihurot kina na kong padang atos bukid, kay ditos bukid, makakaon lamig humay sa una, kaduhar kina sa katuig, pista o kanang adlaw sa minatay. Og mahilantan ka, lugawan kag humay, kana, okay na siya. Og mahilantan. Maura kina, kadtob, sige ng humay, perti na ko lipayap, si Papa, sige panguling dito, akong atos ulingan, ako pa ay nagpanguling, na nako'y trabaho. Ingon des Papa, unyag magminyo ka, nako di pa ko magminyo, ako sad mong lipayon. Kaon yung maayo kay anang wa ni natos una, ingos Papa o hinoon, arang-arang na gini atong kaon karon. Ay sa una, ay sus, ang resulta na stroke si Papa. September 1989,
1 year after ko na regular, sus, si Papa na stroke sa sigit itong kaon, sa pansit o sa baboy, o sa humaywa na maanad, pertim pagka-paralyze, half body paralyzed. Nako, pastilan, Lord, laing kasakit. Ana, mo na to, na-postpone ang akong pagminyo. Magminyo naman tako ato December 10, 1990. Ana, postpone. Pagka 1990 sad, katong bagyong Ruping, nabungkag na sa dakong balay sa bagyong Ruping. Pagkabungkag, si Papa paralyzed pa, akong balay ground zero. Niingon ko sa kong uyab, di lang sa ta magminyo, indefinite postponement, buwagan bitaw ko sa kong uyab. Basta na kong hilaka, hapit ko maghikog eh. Oh, nako kanibang yawa ba, sobra kiniyang gibuhat da. Akong balay broken, akong heart broken. Grabe ha. Oh, pero ang Ginoo kay naaman, yung Ginoo just mo sa ako nakatunan nato, just go through the pain without complaint. Antusa lang nga way reklamo. Antus lang nako asa man ni padong Lord, isa ay pangutana diha. Nagiyar ako nimo, antusa lang, ayaw hunong pagpangalagad sa simbahan. Motong bisan ang akong balay guba, akong papa paralyzed, sige jud kog alagad simbahan. Wa gyud ko mohunong Legion of Mary, choir, napunan pag akong pangalagad no, nahimo na ko mga officer. Pagka 1992, ang ako na sang maguwang laki, nahug sa among pantawan, nabali ang spinal, paralyzed na sad. Ana. Kamo pa to sa inyong buhaton, muundang mo galagad simbahan. Undang mo? Undang. Di ka mo undang. Pitindaghan ng atiman. Ako ni sige na Ginoong kong alagad. Akong balay, way sira. Pisi ray ihigot sa pultahan. Wa mi napalit nga, refrigerator, TV, anatanan. Nag-acting kong assistant branch manager. Akong balay, wa lang yapoy jealousy ang pikas bintana. Higda lang yapon mi anang salog. Ang among banig kanang banig nga kana bang amo magyapon na akong banig ron sa akong kwarto kana bang plastic ba nya ang akong habol kadtog yapong mga sako nga gi sudlas bugas ang usa ka sako isalob sa tiil kutob dinhi nya gipikas ang usa mo itabon sa dire kay wa man kayo jealousy dire iniguan akan ni pandong na ni kani pandong sad nya init pa ka ng plastic so wa sa itugnaw igagabi ana mo na akong isulod so na nya unsa gyud gibuhat sa Ginoo pag abot na ning panahon nga daghan na kaing kasakit na relax akong kasing-kasing ug nakita nako ang iyang tawag nga pasudlon ko seminaryo taliwa niining maong sitwasyon kaingon Gus Papa pulos may masakiton imo ming biyaan ika mo among gisaligan sa tanan kinsa na may mupakaon na mo nako God will provide ingos Papa Masa kasabot atos Papa God is provide ako to gibinisaya ingon ko nga ang Ginoo ra gyud mag-igo pa siya ra gyud muhatag ingos Papa aw kinsa man sad mo question nimo mo to so dai ko June 1995 Papa man mo'y concern kay sa pamilya ang Ginoo para wa na kay concern pagka August 28 ada patay bitas Papa wa na lagi concern wa na problema tanas Papa's bukid asa kaning langit God will provide Ginoo na ginag-provide ya dito di ba saan okay na ninyo ana god sayon ra man na biyain ang mga masakiton mga matay ra na sila sige mo juga gunahuna na nga imo ginang ayohon ayaw mabita na kadang dunay mo anin ako dinhi pader si Papa ana ga dialysis nya wag mi kwarta nako ay hunongi anang dialysis dai anong mangayo pa man kadri pada dialysis gawa na mo dai moy kwarta nya 3 times a week hunongi nilang na so pader uy mamatay nya nako mamatay ra gyapon na mas maayo pa ganing mamatay kay wa na kayo mo i-dialysis kay mamatay ra man gyapon na nga naman day, huwag mong i-dialysis, di mamatay. Patay gyapon ana. O to, patay day sa Papa, di kuhaan na ko sa. Ngayon ko nga, kinsa kay sunod makuhaan Wa man sad,
Naordi na lang ko pagkapari. Buhi lang yapon akong maguwang, buhi yapon akong mama, nakapahimos gyud kolekta. Aligri pa kay mistanan. Pakaon ka sa paralyzed. Mama sa dito na nahangol-hangol sa mga offer kay nindot naman kay mga offer, mga Goldilocks, mga Liunas, ana lami kay kanon. Mama hili kay kaog padab ka o jung maing mama siging kaon, ada madiabetes bita putol lagi tiil. Putol ay. Nya awa dito maputol kay nagangrene ba? Nya mama di man paputol, patay na yon. Di sayo na kay patyon di ay pakanag maipan. Ana. O nya namatay des mama nga na isa. Wa. Nga naman namatay sa kalipay. Sunan ka akong anak na pari. Katugong pagdayon akong ordin pagkapari. Si mama ato maglison na maglakaw kay nakatarak man siya di man sad pa opera. Di maglakaw siya magana-ana ba? Ana. Igadto na mo simbahan, daghan jud kayong muhangop ni mama. Sus manang kanindot sa imong anak manang kay mapari na gyud si kuan si kanang Bradsiano, mapari na gyud. Iguli ni mama sa amo, mingon ni mama, sus dito ko simbahan ganihab. Daghana ni ko anak ko daghan kay nagsigig lamano nako. Nang nindot sa imong anak manang kay mapari na. Nako bitaw nindot gyud na ama kay kanib kakulikta na kita ani. Dewa ko moingon anay. Ningon ko kanima. Nago kanima mao na gini panahon nga gihatag sa Ginoo. Pero dili ka maglipay nga mapari ko. Pag-ampo lang mga dili ko mahimong buangon nga pari. Kay doon na rabadyo ko'y pagkabuangon. Naingos mama bitaw, kay bawa man dyo kung may pagkabadlungon yun ka. Ana. Sa tanan ko na kong anak, ikaw ko'y sigihan na kong latos, kay buangon yun ka. Ana mama, iprangkahan sa kong mama, og sulti na ko, kana mayampo ko. Basig anhin ni mo gawas niya ini kapari na ko. Ana. Karon noon, mo 20 na ko katuig, murag di man dyo kay ko tantong buang. May pagkabuotan. Sa may yung tanaw, buangon ko o buotan. Ay mo pagkuhan dia, ay mo pagkanaganing sana sip dia. Tungod ding mama. Ana, namatay na si mama. Ato na sila nga turong papa. Wa na ko'y problema kana nila ko maguwang. O di wa na sa tiwasuno naman sa. O di. Okay kayo. Ang sunod ani, awagi siguro mauna pa kay nahuog pa to dito sa may Kampaso atong January 25. Awa na ni mag-recollection karon. The point is, ang tinuod nga balaan nga tao mawagtang ng atong kahadlok sa sakit, kasakit o kamatayon. Timan-igin na ninyo. Ang tinuod nga balaan, bisag inyo pang basahon ang lives of the saints, especially the lives of the martyrs. Basahan ninyo, nawa gina nila ang kahadlok sa sakit, kasakit o kamatayon. Naa ganin ang maong kahadlok, bisag unsa pay imong debosyon, bisag unsa pay imong gipractice, bisag kapila pa ka mo simba, kapila ka mo kumpisal, naagya po nimo ang pagkayawanon. Muna, si San Vicente Ferrer, gihimo niya ang mga tao nga balaan, gihinginlan niya ang mga yawa, kay gitudluan niya ang mga tao sa pag-practice sa tinuod nga pagtuo. Focus sa pagwagtang sa sala. Kitang tanan pulos kita sadan. Lingiyay mong tupad. Hinapilaron kabuk imong sa. Nya mayon gani siya daghan. Ing na nganong wa man ka dito mulinyas kumpisalan. Nang CR man ka dinhi. Ing ka naaman koy sala nga dili panako pwedeng biyaan. Ing saman puyo-puyo pa man ko. Buangon ka, o nyarong makras tarong imong habal-habal sakyan, o sakay kag motor, mabanggaan ka, o mabuak ng imong kanang imong sala, mo na'y mudan imong impierno. Bisa pag moingon ka dito, Lord, gikan man ko recollection, Padersiano man dito, moingon sa nang Ginoo, otro sa nas Padersiano. Nya, wala ba ka naminaw niya, nga ako raman tong gigamit iyang baba, aron mo sulti nimo na magkuyog mong Padersiano ani. Mo na maglumba ta og panguha sa atong sala. Sundo nato si San Vicente Ferrer, ang iyang mga pulong sa Ginoo.
ang iyang mga buhat sa tanadya. Whatever you do, ang iyang mga buhat sa Ginoo ug para gyud sa Ginoo. Ang iyang pagbalaan sa iyang kinabuhi dili binasi sa iyang pulong ug sa iyang buhat, gipasukad gyud sa atong 7 ka sakramento nga atong madawat. Ang mga sacramentals nga iyang gigamit, cross, Bible, mga images sa mga saints, iyang gihimo to pag-remind nga mauning kinabuhia ang akong sundon. Iya dayong gipuy-an ang pagwagtang sa sala. Ang resulta, purti niya kabalaan. Sige, muhilom tas makadiyot. Nya atong hinumduman ang mga babag sa atong pagtuo ng atong mga sala. Uban sa panabang ni San Vicente Ferrer, sa mahal nga Birhen Maria, isaad nato sa Ginoo karon nining pagpamalandong nato sa iyang kasakit, kamatayon o pagkabanhaw, nga sugda na nato ang pagsunod sa iyang kinabuhi nga balaan. Ug mangandoy ta nga mahimo sa tang agianan sa kabalaan sa atong isig katao. Dili ta mahadlok, musulti sa kamatuoran ug sa pulong sa Ginoo. Dili ta mahadlok mubuhat sa mga buhat sa Ginoo bisan pag masakitan ta or masakit ta o kaha mamatay ta. Kay sa Ginoo, kung anaatas iyang kiliran o ganaasad siya sa atong kiliran, wala gyoy kamatayon. Puro kalipay, puro kinabuhi o kabalaan. Magdungan ta pag-awit sa Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, elus tuos misericordis oculos ad nos convertem, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendi, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis, Virgo Maria,
O Maria, gipanamkon nga walay sala. O Maria, gipanamkon nga walay sala. O Maria, gipanamkon nga walay sala. San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Atong pakpakan ang Ginoo, mahal nga Birhen, ug si San Vicente Ferrer.